Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana Jude ta. Listeners, akong i-upload karon ang What's the Style Part 20. Di natudugan listeners, magbasa din ta sa atong mga comments para makasugod din ta sa atong drama. Ang first comment na to si Barbie Kasdi. Thank you idol for new upload. More power. Daghang salamat sa imo ma'am Barbie Kasdi sa imong pag-comment. Si Rosemary Princess, nice drama idol. Ug duha ka heart. Salamat pud sa imo diha ma'am Rosemary. Si Sir Dads Vasquez, thanks pala may drama sa compilation sa What's the Style Part 19. Salamat sa imo diha Dads Vasquez sa imong pirmi nga pag-comment. Si Hilda Asuncion, good drama idol, very entertaining. Salamat kay sa imo diha Ma'am Hilda. Pirmi din ka comment sa to si Ma'am Hilda. Salamat sa imo diha ma'am. Si Michael Chan Amores idol from Tubod Lanao del Norte. Salamat po diha ni Michael Chan Amores diha sa Tubod Lanao del Norte. Isa jud maapil ni sa atong pag-vlog pirmi. Salamat kay si mo diha Michael Chan Amores. Si Oscar Abedog, salamat sa pagpaspas nga upload idol. Basta way skip idol. Salamat jud sa imo diha Oscar Abedog sa imong pagwalay skip. Dako na tabang sa tuwa Oscar Abedog. Si Willow, upat ka heart ni ka Sir Willow. Salamat diha sa imo Sir Willow. Si Ma'am Delsam 99, good morning sir idol. Naulang ko ka open YT. Busy ko la Saturday, gahapon, Sunday di off, nag part time usab ko. Salamat always, God bless you and family. Daghan jud salamat sa imo Ma'am Delsam 99. Kabalo ko ma'am, busy jud ka. Ako magpasalamat sa imo maski busy ka. Nakalugar jud comment og atong gi-appeal pagbasa. Salamat kay si mo diha Ma'am Delsam 99. Si Andrea Estimada, bago na tong komentor, ang iyang comment, salamat sa drama dol. Bago pa ko naminaw ani, nalingaw ko sa inyong drama. Dagan jud salamat sa imo Ma'am Andrea Estimada sa imong pag-comment ug naapil nako pagbasa karon sa atong pag-vlog sa part 20. Salamat kay sa imo Ma'am Andrea sa imong pag-comment ug malingaw jud ka ni atong drama ma'am. O mga itong mag-listeners, tanang ga-comment sa ito. Ato na sugdan na ito ang What's the Style Part 20. RMN Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the Style? Pagdumot Style, timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing na nagtago niya ng dughan ng malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ko. Tagpawar ko. Lipay ko. Kasilag Style. Ikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Aygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nabisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? What's the Style? Ako si Ustong Ingon. Kung nakasaamang ko sa atong pagkaamigo, pasaylo ako. Igo ako nga mitabang aron matibuok ang inyong pamilya. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Salamat iyo ha. Congratulations. Salamat. May ilyong, may ibiya. Salamat Baitong. Salamat kay niyo. Salamat. Say Kanor. Oh, Gustong. Nabot ka na di eh. Gikan sa bahay sa kinasal. Wa pa ingit-ngit bibiyan naman ang mga bisita sa ilang bay ilyong. Nasangit na kog inom ilang kulas god. Dito silang tindahan. Pastilano na minyo ni gitao ng imong amigo. Ikaw, wa pa gitao. Oy, di ko magpaiwit tayo eh. Karong sunod adlaw, mamisita sad ko ni Ima. O kung sugton ko niya, minyo na sad ko. Kana, mo na gusto. Pag minyo gido, aron makakita dahil ko kapo. Salamat.
Daghang salamat nga gisugot dayon ko nimo day Emma. Kay dugay naman sad kung nakagusto nimo. Nagpaabot lang gid kong manguyab ka nako tong. Karong Domingo day ha. Manuroy ta. Mag-date mo kay lingaw ka. Upa, uyab na gud ta. Busa mo kuyog ko nimo bisak asa pa nimo gusto. Nalingaw ka ba sa atong datong adlaw day Emma? Oh, istong, happy kay koy. Nanood taog mall. Og imugit kong kita sa pagpangaon sa nindot na restaurant. Unya day. Unsa man? Musugot ka ba atong gihunghung ko nimo? Katapusan tang sudlan sa di pa ta mamauli sa ato? Ang mutal? Maugod na ugod. O pero kung dili ka, okay ra pod. Mamauli na lang ta kung di ka musugot. Oh, mamang kayo mong gusto. Uyab naman taog na hikugma ko nimo. Oh, ingnan ng taxi driver nga magpatid tag motel. Salamat day. Dagang king salamat. Taxi driver. I-drop lang mi ng 12 nga motel. Okay. Cute ka ayo. Kalami gud. Pinagpidang ilang giingon nga. Lami. Ay, stop. Magwanta. Kalami ka ayo. Ako na ning mo. Day. Lord, yun di ay nga da-expert ka, no? I love you na yun more. Yes. Sige na, day. Gasudlo na nagkaayo niya. Ako lang hinayon. Ako lang hinayon. Dali, day. Ilalanin mo doon mo kapag. Hinay lang ta. Hinay lang kita. Smooth lang. Sinit. Sakit. Agay, isto na tingali. Uy, sakit ng kayot. Okay. Haptos. Kang. Sakit ka iba dog agay. Karoon na tang taod og gawas mo tilay. Relax ata. Relax na imong lawas. Anak yun na basta primero. Sakit yun na. Usban na rin taod aron mawa ang sakit. Mawa di ang sakit basta mausban? Oo, mawa. Busak karong taod, usban ka. Unya na tamang gawas din ni. Usban ta karong taod. Unsa? Gikan mo, doktor? Ug nasuta nga dili siya makanak? Discourage ko. Mura og nawa ang akong gana nga pakasal niya. Ang imong amigo sad ug ang iyang asawa kuno nga si Bia ba? Dili man day kuno makanak. Og si Ilyong pod kuno ang dili siya makahatag og anak. Unsa tay? Mauna. Si Bay Ilyong di makaanak. Baog ang akong amigo? Unsa? Managop og bata? O, day. Nanala itong batang, day. So, ano may kumakanak? Nya, batim sa kaywat at tao'y anak taon nga magdakot sa atong pad ba, di ba? Sige. Ikaw ang mahibaw yung mangita lang tag magtiayon nga dili makagasto pagpadako sa ilang anak. Atong sagupon ang bata. Sige, day. Garo madali no mo na taon asa nang dapit nga kanang gitawag bitaw labay sa gupanan, day. Pero unya lang sad. Kuha lang ta ka na, mamasin na taon ta, matagang taong milagros Ginoo. Basin pa di ay, kung magsaba ka, di ba? May kumos pag-ampo, ihatag pa di ay, mag-ampo lang tag maayos Ginoo, day. Yay, mitik sa Sbia. Kung basahon, be. Sige na, istong. Ari ako sa bahay. Tuopas Manila si Ilyong. Ari ako sabay. Arong tabangan ko nimo sa akong problema. Yay. Sa makay problemang Bia. Suot ko na higala si Bay Ilyong. Busa ato ang kusbiya. Amiga mo po ni Bia.
Sa makay problema ang biya nga patabangan ako. Saman? Okay. Doon na lang ko sa kipakingan sa akong motor. Asa ba guys? No, mani man kayo mong uyab. Di na to mo ni si Imatay. Akong itiksan nga, doon ako importante nga tuon. Ay, doon na lang ko sa motosiklo. Asa maganak? Stop! Nita, kuminaruin ni Bia. Okay, nakabanan ni iyong nga di makahatag kong anak. Day Bia, naghubo ka sa tanamong sapot? May ang lawas yung baday. Gusto mo. Istong maluoy ka na ako. Gusto ko nga makaanak. Hatagi mo ang anak ni Ilyong. Aron ba matibuok ang among pamilya pa? Sige na. Day. Oo, may sain ni ha? Sige na lang. Dali, ebas ka, Trey. Manghibda na. Dali na yun. Pwede mabunog ni Bay Ilyong. Ping-ping ayun. Asma, sige pa kay anak. Anak ang gikinahanglan ni mo. Patagan di kag anak. Patagan di. Murtsahan ko ni. Kalami. Kataan ko dila. Sige. Anak. Tagaan anak. Anak. May nahitabo gid namo atong higayon na ni Bea nga asawa sa suod kong amigo. Nausban pa kini og kadaghan angtod nga nagsabak siya sa akong anak. Og nasayran gyud ni Bay Ilyong nga ako'y amahan sa kisabak sa iyang asawa. Misibat ko. Apan igo na kong may tabang nga makaanak sila. Mao man siya gusto sa iyang asawa. Igo ra ko nga may tabang nila. Pagod mga kasama ang kaagi ni Istong dinining tulumanon. What's the style? Igor ang mitabang nila style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Luzminda, ginaingon, dili ibasol sa uban ang mga kasakitan nga't natagamtaman. Kita, adunay tagsa-tagsa kakapalaran. Mo kini nahitabos ang kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Kinsa man ninyong duha ang uyab sa kong anak nga kaluha ha? Ikaw do ha? Kinsa may mong uyab do? Do. Hordan. O sakan, musulti ka o dili? Hordan. Ganahan ang tako ni Luzminda pang. Nagpapang naka ha? Nagpapang naka? Practice lang, practice. Klaruhan ninyo na ninyo do ha? Klaruhan ni imo. Unsa man ni? Bitaw pang si Gabriela nga akong gipanguyaban. Sige. Ikaw do, Myo. Unsa man Luzminda po nimo ha? Si Luzminda ba sang imuha? Myo. Myo. Sir? Hinuong ka niya. Sir, sorry ka, sir. Sa kamantao, Luzminda po nimo ha? Oo, sir. Ayaw pag-share na ako. Papang na lang sa isang pit rin ako. Kanya unsa man eh, double wedding? Dili ko masugot, papang. O ikaw, Juran, unsa man ka? Kano sa plano ni mo nga kasal mo, kamos Gabriela? Kamo, by Myo, nusaman mo ni Luzminda? Una lang mininyo, by Jordan. Kami una, sunod mo? Sige, kami lang una niya, sunod mo ha? Sige, okay ra ko. Ikaw, Luzminda, okay ra ka? Oo man ko'y problema, Mio. O sige, una lang sila pagkasal si Gabriela o Jordan. Nagbisita na ni Gabriela Jordan sa? Lagi, daghan man sa kailas Jordan ko, unya daghan sa sila kaliwat. Nga lang po sa kahimtang sila si Jordan. Oo, tako mo na sila kayitaan ko, unya daghan sila binuhi nga hayupan. Nakabantay ka, 4 ka baboy ang giasal, unya 3 ka baka ang gilitsyon. Di basta-basta ni kaya. Swerte kay Gabriela sa?
Nga, nakabad na ni Jordan. Nag-unsa pa magkadiyas gawas, Jordan. Saka na diri. Buhat ya. Pasak ka kay wapoy gana. Nagduka naman ko. O dito gag imo. May kay nakasaroy ka sa ato, Gabriela. Nya, kumusta man? Way ayo Luzminda. Ha? Ano good? Tapulan kay si Jordan. Nagsalig lang sa ginikanan. Maikog na kaayo ko. Bugtong anak mong gud na siya. O nagbugtong anak, magsalig na di ay. Nagsalig lang na si Jordan kay daghan magyuta nga gipanag-iyang ginikanan. Unsa kung daghan na? Nga halos na prinda manas bangko. Unsa? Kagamay ra gud ninyog hikay. Gamay kay mong bisita. Gamay ra man pud mi kay gani. Hala, nga nung man ipangandami ni Mio. Maura may iyang naabot. Pero salamat ha, namihatag mong tibok litsong baboy. Kung wa pa na, kanang ipaluto na mo ni Mio, maresag na ikanons mga bisita. May gani kay na litsyon. Salamat, Kab. Kinsa tong babae nga nagmotor nga naghatod ni mo, Jordan? Kinsa to? Uy, ay gog singit-singit ha. Kaya di ikay nagbuhin ako, ha? Pero kinsa lagi to? Basta na! Basta kay pagsugwag di mo na ako! Jordan, basta na! Basta na! Ay, ginsa marunong nukto. Ay, pato kagabli ha. Kinsa na? Luzminda, pagdali, ablihin ko! Tukod ka ni Jordan, nagagpusil! Okay mo, Gabriela? Hindi ako bumalik sa amo, Pero ako manugo ni Jordan. Sa may inyong giawayan, Gabriela. Nasukol siya nga akong ipangutan na kisa itong babae nagsakay motor nga nihatod niya sa amo. Ay, kisa mo kito? Klaro kayo, iya itong babae. Kaya nag-kiss pa sila duha sa wapamulargang motor. Yung mabay si Jordan? Uy, pagawas na yun, Gabriela, be! Ako na yung sinasama! Yan ang imong ng Gabriela ay. Oy. Away na magti ayon ha. Di mo mga apil-apil. Miyok! Pang! Uy, Miyok! Uy, ba? Miyok! Pang, okay na kang bunugo ng imong anak? Mo! Dali! Dali, Gabriela, kay kuyog ganti kang adto kang Jordan. Kay makigsulti ko si mong bala. Sorry, Papang. Di na mausap. Ay, dapat pag-usap ang akong anak, no, ha? Kumuusap ang gani ka, ha? Ibalik o iuli na siya na mo, okay? Na, Pang. Sorry na, good. Bi, Hubog lang ko gabi eh. ako payo ko kaksa pa. Ay, di ba magkungkuwang kas jer-jer good. Jordan, sa pa, ayaw pa. Mayo. Agi bayad kung pagdapat ni mo, Gabriela. Tapon yung Jordan. Jordan. Kanira may imong isang... Ikaw, cute. Hapit kulos! Hapit! Natagbaw ka, Luz? Gabriela? Mamang? Kadiyot ra? Mang? Unsay nahitabo sa usan nimo ka mata, Gabriela? Nakitaan ko siya sa merkado samtang nangumpra ko, Papang. Sulti ko. Si Jordan may nagbuhat na sa diwani. Tubangga ako, Gabriela. O siya. O kamoy nagkaingon ining tanan, Papang. Kung ano kami man, nga ikaw rin ni Oking magpakasal ni mo Jordan, Gabriela. Nibaliban unta ka. Misulti unta ka na mo, nga di ka kay mibaliban po nung tabi nila. Gabriela,
Ayok pasulas, Papang. Otro ka, Luzminda. Diha mo nakagusto si Jordan para unta nimo ni ako mga bunog. Unsa? Akalain ko nimo. Hukom karon dayon, Gabriela. Unsa man? Ikihan si Jordan sa iyang pagbunog nimo? O hilom? Ikihan na to si Jordan, Gabriela. Wa na wagtang-wagtang ng imong bunog da. Kung gisakitan ka, ana, mas gisakitan ming nagtanaw anak nimo. Ay, kaluoy na ba nimo in taon, Gabriela? Mamang, Papang, yes, Jordan. Usa! Isa pa niya din, putla ning gibit-bit akong sangkot. Papang. Usay Papang, ha? Papang. Kaya ginusok ang Papang dagan! Pwedeng nagadagan palayo ni Jordan. Kinahadlok siya ni Papa nga nagdaog sanggot. Gubot kay miyatong panahon na. Pero si Gabriela, wa may katagmanan. Nakig-uli siya kang Jordan. Kay naluoy ko na siya siyang bana. Hangtod ron, bunugon gihapon siya siyang bana. Mao ko mga kasama ang kaagi ni Luzminda. Dinhining tulumanon. What's the style? Why katagmanan style? Ako si Rodil, ginaingon. Salin man tuod siya sa laing lalaki, pandi ko igsapayan. Kay diha niya, makaplagan ko ang matuod nga gugma. Morning nitabo sa kong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Kuyog ang kubukasyon sa mga lugar? Kuyog na lang ko niyo. Samot mo nun niya akong kaluya kung magsigil na ko gunuhon na sa kong uyabay nga ni biya na ako kay nakigdaban ng laing lalaki. Diha, ikaw, ato ng imong hunahuna, ay pag si kumkum ang imong. Bay. Ay, binigyan mo pa. Ablihon mo kumkum na. Remus lang nga ito pag-live sa trabaho. Sana ako na eh. Sige bay. Ano sa amot ang manglarga bay? O ba? Kana ba chicks sa mo? Tar ka dito lang babae nga imong mauyab lagi. Lisod pa na bay. Lisod pa na sa pagkakaroon bay. Pakoy gana nga. Manguyab og laing babae bay. Toryahe. Pagil bay Manuel. Lagi. Basta kay mo kuyog lang ko nimo. Aron malingaw ko ba kung sa imong birthday to nimo sa ulog sa inyo. Kuyog ka ni Manuel sa ilang lugar? Oo pa. Sa iyo mo gikan pa ugma kay makalukat tayo may og ticket sa barko. Nala. Sa iyo mo biyahe. Sige. Pero, kumate ka. May ipremat mong kunimo. Unsa man na pa? Kung makakita ka gani dito og laing babae nga imong panguyaban, pilian ni ginang babae nga taro. Ayaw tayo patakag panguyab og babae nga dagkag naong dong. Babae nga dili ba matagba og usay uyab? Ay di man panguyab akong tuyo dito pagod. Ako sa mali. Lingaw lang ako dito. Man ni sa ulog sa ato man ni sa ulog ni Manuel ang iyang birthday dito sa ilaha. Pero kung pananglit, doon na magigani babae dito nga makadani sa akong kasing-kasing. Tumanon kong tambag nimo pa. Di na kong pataka og hamag babae nga di na ko masuhito ang batasan. Kana. Naaraman din na. Pagka dili mo sabot mata. Kaya naging ang tarong ha. Aron dili ka mabiktima pag-usap sa babae nga way ayo. Reception dagat to. Karga yung sakya to barko. Bay. Murag ibati ginawabay nga malimtan ko ng samad sa murugan bay. Mayroon nga desisyon ko bay nga uyog ko nimo bay. Salamat sa kuyo kay ganahan kung doon ang kuyo ko para sa trabaho ba. Dako yan ko pagtuho bay. Kita ligang ipay dito. Makahuk isa samad sa imong dugan. Basta kay di na ko mukumpiyansa bay. Piliun na ginako niya ang babae bay nga sunod na kong panguyapon. Kana og bay. Kita na hinay tagawas barko. Lik. Happy birthday! Brad Noel! Happy birthday! Ayan ang antakan mga on. Nangaon naman good bye. Happy birthday, Brad! Ba mo na wa na bakakan. Salamat inyong tanan. Labi na itong gawin nagkaon ha. Salamat inyo. Nawan. Ato kusong mo inom. Katong inontrada. Ito ay kinilkig dito. Butangan ako. Tuba. Mautim na ninyo ha. Happy birthday, Nak! Happy birthday sa nay. Grace! Ay! Ang sultios Grace, oh. Ano yun? Ako lagi. Happy birthday! Oh! Ay! Niyagin ka na? Kau sa ka din eh. Salamat sa mga niya. Malag nagkubos ko ning akong gamay. Mo nang anak day? Grace tayo mo nga. Mo may nadugog na ako by Manuel nga. Grace ang imong gisangpit. Ako din anak. Siya, mayroon din. Siya, si Day Grace. Ako ni amigo. Biktima sa tao ni Sugma. Sama ni mo, Grace. Uy,
ikaw di Grace, biktima sad sa gugma? Diyan na. Orya dita. Pare, alagi mo. Biktima sa gas gugma. Siya sad, biktima sad. Ano ba yung makakaluoy kay binlang taon ng anak taon sa lalaki nga ni Bia niya nagpakasal og laing babae. Mausa ka dato. Anda kong kwartahan. Usa? Bibiyaan di kasamahan na ng imong anak di ay. Kaluoy ko di mo. Gibuwagan ko samahan na niyo kong anak. Uman siya makauya pag usa ka babae nga anak ko kwartahan. Og sila ang nagpakasala. Samtang ang ako anak, wag gani siya makasuportar. Oo ba? Lugma, hunuha taong day Grace taon eh. Tabis go tanang mga butang makasama sa iyong kasing-kasing. Basig kini na sa akong amigo rum pagkabayoton niya ni. Biyaan sa taon ng babae ngayong gimahal. O gigugma pag-ayo, hilang ron. Oh, sino mo? Tapos kwarto. Ay, kwarto naman. Sa lamisa di ay. Lunga takaon. Tingin na mo. Babae kang nagustuhan dito sa lugar nila ni Manuel, mong amigo. Opa, butan siya pa. Apa, doon na lang si anak. Buray gidangan. Dunay anak. Nasa ato pa. Wa na rin ang bayana. Kay doon na may agi. May anak na good. Opa, pero... kuhan, kining... Gibati ko pa nga nagugma ko niya. Kay buutan siya. Asa ka buutan? Unsa? Kana kay gibiyaan og laki. Batik yung nagbatasan tingali bayana. Biktima ka na. Nakita na rin ni Mercy. Nakagusto ko na siya ni mo. Kung manguyab ka kuno niya, sugtong ka na niya. Busa, si Mercy na lang panguyab eh. Si Mercy na lang. Sabi ko ba, kinsay gino ni Papa niya? Ikaw mo din eh, Mercy. Mang good kay bisita-bisita na ako. Mong ako nalay ni Anhi. Bahalag babae ko. Di na ko ikauwaw kay kagusto mong kunin mo. Ha? Ako'y mo tambal sa imong kasing-kasing nga samaran, Rodel. Kita nalay mag-uyap. Sige no. Sukad ko ikaw nakita nga nagmagul-anon. Nag-uulasad ko. Musa uyap na ta. Sugot ko nga makasalta sa labing madaling ang panahon. Inuod man nga nakagusto ka na ko dahil Merced sa ilo ka pero ganahan ng babae nga naunahon kayo. Huwag labaw sa tanan. Wa ko'y gusto ni mo. Rodel. Oo na, Rodel. Silaan ako'y naluwi ni Merced kaganiha nga ni Bia nga naghilak in town kay imong giinsulto. Wa ko'y gusto niya pa. Wa bisang gamay. Rodel. Unsa ba yung Manuel? Si Grace? Okay. Sa dihang may uli kong hapon sa mong lugar. Naghilak si Grace o nangayaw sa number mo. Mingaw ko rin mo. Sukar ko rin kaila. Dili ka na mawala sa iyang panumduman. Bida. Ang text nga akong nadawat. Uway nga. Siya din eh. Pag-ibig na akong si Merced ni. Gahapon o ganihan ng numbers. Nagsigig text na ko. Hindi ba itabong mo text Merced ni mo? Miss Merced taon. Tawat ko nun niya ang di nagil ko nung uyab taon. O may lalaki na siya nga gisugot karon, di ba? Tinuod ba nung gimingaw sa gay ko niya bay? Pati ko nga nahigugma ko bay? Yung saman, ulindi mo ugma. Nagkataog mo sa kadaon sa mong lugar, saman. Ikaw gid ang nagsigig text na ko? Pero wa man ka ma-reply. Mong wa nalasad ko. Mausa ko nga manawag ni mo. Mahal ti ka, Chris. Iuli ko sa amo. Di ka din sa inyong lugar. Di ka naging mawa pa sa akong nauna. Managsama ta, Rodel. Gani, magsige ko tampo ni mo nga. Noon sa? Sige na mo ganin mo na ako, ha? Ilang ko masulti. Oo ko kay... Huh? Imong ko nga... Di... Di nga na, tigakos na. I love you. Ang kalabahan na. Krisa. Ala ko Wrap me up in Umansa na tabo na mo ni Grace. Gipamayaan dayon ako siya. O kaslo na nami karong higayon na. Putos ko sa mga pagsaway sa nga silingan. Lakip na nga ako nga mahan. Tamay na ako kay usalang kuno ka babae nga angka nga akong pakasdan. Apan gibaliwa ko ang pagtamay nilang tanan. Kay buutan kay si Grace.
tinuod siyang higugman ako. Dili ko sapayan kung unsay iyang kagahapon. Kay nagsabot nami, nagkalimtan namo ang among kagahapon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Sa nakahukom ko nga ikaw akong biyaan, mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi na kumahimong mahikalimtan. Nay, gutom na ko, Nay. Kaon na ko, Nay, bi. Dugay mas papa ni mo. Sweldo ra baro niya. Basig hubog na sa nga nasangit sa barkada. Gutom na kay ko, Nay. Nak, tanan na kuyog ta na. Adto tang lola mo. Adto ta dito mangay kaon. Dali na. Kay hasta ko gigutom na sad ko. Tanan dayon dong. Sige. Ano pa ta? Sweldo na rin ako. Mo na yung gustong barkada. Unahon yun ang gastong inom sa mga way trabaho. Oy. Dahil kanya to solitaw pa ko nga wa ko'y trabaho, barkada masan ng migasto din ako. Mao. Bawas good. Mao yun ha. Napamagkahibugas dito sa inyo ha. Wala ay, ngutang na sa tami. Ngutang sa mini. Hurot naman ang akong kwarta. Inom. Okay, inom. Tungab. Sige. Unahan pa na ito ko sa kakis. Kunin mi dili ko sa case, be. Okay. Pamakita kong sabon humot o shampoo, day. Uy! Arman! Wow! Saan mo ni siya pa rin, ha? Ang lalaking ibug kayo sa kong asawa. Pero ako ay agisugot sa akong asawa. Pero ako ay gisugot. Kapit ako mabog dahil. Kaya mas gwapo pa man ko yung tawan. Sweldo rin ni mo, unya niya ka masangit sa inom. Uy, sa imong asawa o anak ka nagpaabot sa imong pagpauli. Yes, magbuot man ka. Bati gini mong naong eh. Mao nga ako gisugot sa akong asawa, Rosa. Wapo, bitaw ka. Pero, gamay man ang imuha. Anak-anak ka na sa ako, Sulta ni galalin mo. Diha na kay. Wauli na, kaya nagpaabot imong asawa o anak. Kita tingnan ay. Gaya sa ni reaction, Hubog. Kita din sa. Ako klaro ato yung hong. Singgit mo ito hong. Posible kayo klaro magkaya nga naam si giyong ni mo. Klaro kayo. Klaro hong singgit. Ha? Ingon siya man nga ang imo kuno gamay kuno kayo. Ang gidakon kuno anak kuno saya. Nakadungog din mo na. Junior. Sige lang, balang nakadungog mo na ako. Pero kadungog mo ni mo. Nakadungog man mo, diba? Nakapabor mo sa ko, wapo mo sa ko. Are man na bawion sa naong ba? Katong iya, mura man ito gikumod sa agta. Inom! Busog na mo, ha? O, Nay. Tuwain taon ay nagduwa na studo nga nabusog na. Rosa, kadamang bana mo. Ako pa ikaw. Gana ni mo. Mobalik ka na lang ang panarbaho sa Indiras Karinderias Merkado. Paita bitaw sa kumpana, Nay. Sige, ginaniyang buhaton. Kada sweldo dugay mauli. Unya inig uli hubog. Halos surot na yung sweldo. Kay gigasto sa barkada. Nya, okay ka na? Intang, Rosa. Kung turjak may giapas mo anang bana mong badlongon kayo. Pag mangita kaglain, buwagin na lang na. Kana raman tingaling butanga ang giapas ni mo niya? May anak iya, ha? Love lang gid nako siya. Unsa? Uy, gamay na nang sabana ni mo. Uy, hiluin na lang. Pagkawago de hinungdanan ng tawhana, badlungon pag gamay pag buwag eh. Hubog ka na sad ka na uli. Gamay na lang yun nahabilis imong sweldo. Wala ka, my love. Ugma, mangutang ko, mamay 6 ko. Di na ko makaagwanta ni imong pagkabadlungon, Lanix. Usa na lang gyud kuwang nimo nakabati ka, ha? Usa na lang gyud. Debe. Usa pa? Dali ko, utang mo na ko na inisabot mo.
At itas kwarto ba? Buksahan ta ng ini ba? Baday, sagi po. Alam ko ng dila ni mo. Kulipulan ka sa kundila. Disuntra ni ko ng ini. Samot. Prangkahan talagang sultilan niksa. Sukad ko ng anak ni Dodong. Wa naging masangit anang imo kong anaon. Muraragwa. May pagbatuog na lang. Basta oy, timan ini ay kukubugi diha. Usa na lang gikuwang ni mo. May lab, tuog na ko. Basta mo na to ha. Ugma, mangutang ko. Mamahal 6 ko. Wa na, napandol, natumba. Ay, itatawahan na, uy. Bago pag natumba, nakatuog na. Hagok man ang kanahan nga nahayang simento. Batik ka nga pagkabana. Nagmahay na noon ko. Manong ako siya gisugot o gipamana. May pas Arman ang ako gisugot o gipamana. Kay buutan pa. Buutan si Arman. Ay, sweldo rong Lanix. Hapit na sa gabi iwa pagid mauli. Tuan na sa turus iyang mga barkada. Tinudon ko mang gining niya sa kung una-una ba? Gamay na lang gani kag sweldo nga mahabilin ro niya hubog ka. Magbisyo sad ko. Puslan man nga wa ko'y kalipay uban nimo. May pag... Lorsa! Sigaw tunyo man ron. Adi ay ha? Tuan na sa siya nasangit ug inom siya mga barkada di ay. Lagi-lagi ako gidool gingnan ako nga uli na. Di mo gyud siya muli. Unya na ko do siya muli kung gadahan siya. Paita tawhan na, mura magway pamilya. Mahay ko ba yung gisugot na ko siya, gipamana na ko siya. Arman pala tato yung sugot ni mo, niya mo yung diminyuan. Di ka mag-ugtas, di ka magsigilak. Tonyo, Ingnas Arman, be. Ano man? Magkita mi sa lungsod og mga adlaw. Oh. Ingnas siya. Tinuod ka ba, Tunyo? Magkikita na ko si Rosa ug sa lungsod. Lagi. Pulaan siya siyang banay, badlungon ko na kayo. Samutan pa. Amurag nung kalimatok ra. Iya ha. Di ko na priya si Muhang, bro ng tataw. Panahon na siya biyaan tao niya. Ang buot ning ipasabot. Nga ikaw may pulis iyang banang badlungon. Ikaw man. Salamat kung mao ka na. Kayang tinuod. Hangtod karon. Nahigugma paghapon ko ni Rosa. Mahal ko paghapon siya. Sa may banan siya og anak. Abi ko ba og gibinuangan lang kog sulti ni Tunyo nga magkita ta dinhi. Aon sa man, ganina na ka nagpaabot ako dinhi. Oo. Di ko gusto nga malate sa oras nga giingon ni Tunyo. Di ko gusto nga magpaabot kag dugay. Salamat Arman. Abi mo, di ko na maantos ang kapatlungon sa kumbana. Ayaw ko pagkita ng nila ka. Mahal ka kay Rosa. Di ko gusto nga magtanaw ni mo maghilak. Arman, masugot ka nga. Ikaw ang ipuli ko sa kumbana. Kaibiyaan kita ko siya. Basta mo pasalig ka nga mga mahan ka sa among anak. Rosa, musugot ko nga kita'y maglig-in. Ug ako'y mga mahan ni Dudong nga inyong anak. Salamat Arman. Og karon dad ako bisag asa kanang malipay tang duha. Gusto ko nga malipay uban nimo. Sige na, Arman. Monay gusto ko. Ibs na tarong din. Ibs tarong. Ako ni hubol. Wow, kada ko. Kini mo ilami. Dali. Arman. Arman. Arman, agay kahupot. Arman. Maragulay nag-isi na ako kasi. May nahitabo kita mo ni Arman atong hikayoy na. O diha ko ni Arman mubati og katagbawat. Ibuwagan ko din ang akong bana og nakig-live-in ko ni Arman. Suko kay akong bana pero wa man mahadlok si Arman niya. Okay, ito mga kasama ang kaagi ni Rosa dinining tulmanon. What's the style? Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Marge. Ginaingon kung kamugi alang
lang sa usag-usa. Dawata, ngano mo reklamo pa man ka? Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimo. Mahikain siya. Hi, Mars! Titoy? Ikaw di ay? Kanusa lang ka nagkagawa sa prisuhan? What ang kumapriso, Marge? Aw? May bakasyon ako sa dapit sa akong mga ginikanan. Awa ko, di ba? Nanambok. Oh. Abi na akong may bakasyon na kas prisuhan. Wow, I-joke lang Ako manghod siguro. Maninood. Kumusta naman to akong gibangayon ni movie? Sorry, Titoy. Kaya gusto pa ko makagraduate sa college. Dadmasaan ako ang pagpakigrelasyon. Papahan ang Mars ng dalaga na day konseng sa? Ay asa man maliwat, it is inahan. Bitaw, pero mas gwapa, Diyos Mars. Unsa ka kung akong ulitaw nga bugtong taon ipari sa imong anak ha? Si Marge, unsa man, una-una nimo. Ha? Kaunggoy yun o ginsura ni Bong? For your information, Minggoy, pariner ang ipabangan akong marriage. Pariner, kasabot ka? Pang pariner og beauty ang akong anak. Kalipong kadara. Ano malipong ako nila eh? Pariner, ha? Basig og basol ka, kahimuon lang kung beef ang imong anak dito. O kita, mga pitoisak, mga judgmental. Saan man ako paglabang inira na baha man? Marge! Bulabang ka? Dali! Ay, unya na lang Bong kung dili na baha. Kado! Kugusun ti ka. Aron ka. Makauli ka sa inyo. Dali na, Marge. Ay, sige Bong, kay gigutom na bayapod ko ay. Ready ha? Kay kugusun na talaga kami. Ay, ala, hinay-hinay lang Bong ha. Ika pala ka, Marge. Jortihan, Chita. Nagkugos ni Jen. Ang sila tagbabong. Nasuya na sila. Marge ha? Basig madakas ilad-ilad ni Bong. Anong masuko man ka ma... Buutan man si Bong. Buutan bitaw. Sin baya kung ako siyang mauyab ma? Ano di ay? Usay gano di ay? Marjorie, Amerikano ang angay ni mong mabana. Kay gawas nga dalar, indot unya mong liwat, dili onggoy. Nga naman mo ma... Pwerte man ninyo makasaway sa itsura ni Bong? O, gabae. Sugton ka ni Marge? Wa man gani kong sugta nga. Mura kong sipyulo. Uy, ngambog. Matingin mamili og itsura si Marge ba? Hila mo eh. Mura ba kag iro, gani pagkot ka sa mataga kang buwan Bong. Ayaw na lang pangandoy nga. Magkauya mong duwa si Marge. O sa kaya imong ikasulti, Titoy, no? Kung sa imong atubangan, akong sugtan si Bong. Unsa? Gusto kang maminaw? Ay, agod mag-joke-joke niya, Marge. Ni-joke nga ako, Atoy. Gusto ka nga akong himong witness nga karong gabion uyab na minibong? Tubag. Marge, ako'y sugta. Ayaw lang unggoy. Kung ingnon ta ka nga gisugot na nako si Bong, gisagwa pa siya manguyab nako. Okay ra ka, Toy? Bangag sa ilo. Unsam ning imo, Marge? Joke ni? Unsam ni? Dili ni joke, Bong. Tinuod ning akong gisulti. Yab na tang duha. Kita lang. Tinuod ka, Bong? O lagi pa. Happy kay ko. Happy kay ko pa gisugot ako. Happy yung kagkila ko, musulti. Tininuod man taon tong iya nga uyab ni may pa. Sumang ka. Mutuo. Di mo rin kang ubagang kunsing. Dili ko gusugot nga maumagad ako si Bong. Dili ka. Mabaya. Umagad ayun, ma. Uyab pa gani ni. Daunsa ka man, Marge. Gwapa ni mo. Namunit na kag unggoy o kitsura. Giinganti ka nga pang foreigner ng imong beauty. Dili ko ganag foreigner makunching. Ako'y mangitag foreigner para nimo. Pag-search ko sa internet anang dating with foreigners. Asa ba ni? Kini siya. Guwapo kaayo. As og ilong og dato. Hindi akong tsatan. Buhay ako si Marge. Kung makagat aw, maminyo nag-foreigner. Unsa makunching? Sunod buwan mo ani ang foreigner? O Marjorie, pagandam ha, kariling siyang mga asawa ni mo. Mo yung gitsaap yun ako. Ma, ikaw ang nakikchat ang foreigner para na ako? Pangalan ko? Kung makikminyo siya ni mo. Okay ra ka, Bong? Huwag mo kami mo, Marge. Kabuutan yun ni mo, Bong. Nahinanok na si Mama Kuching. Manao
Magmatngon lang yun ko aron dili makamata si mama. Bahala na. Pero di gid ko ganahan og foreigner. Dili gid ma. Bong. Noon siya makalini sa among Mads. Tungong gabi na. Kung anong nagbitbit magagbag. Asa man ka? Mutipon ako nimo. O manong ka mo abot ang foreigner. Maugani yung mutipon ako nimo dinis inyo. Aron dili madayon og pakasal na ako ang foreigner. Dili kay ko nahag foreigner Bong. Kung mo naman, kung mo ni yun ang foreigner, ako makakatubang niya. Anything? Oh. Max, ngitam si Inting. Yeah. What is your name? I want to know you. Oh. Bugo. Mo na imong gipili, Max. Bong, tupa kasi na nga, my name is Bong. Are you a bachelor? Ako? Bachelor? Balay ta! Kataraan ba ini? Karon, ako naging nag-iya ni mo, Max. May ulit pinagkalit ang foreigners Amerika. Naglibog ko no siya sa imong iningles. Mora man tayo akong nakaya taon. Dabas, sorry Max ha. Di taon ko taas og na-eskwelahan. Low ragid ko. Elementary ragid ko. Bisag unsa ka pa Bong. Labta ka. Siguro, mo ni ilang kingon nga. Kung kamo giswerte nga maminyo, kamo cute. Love you, Mads. Salamat taon kasulti na kag I love you diri nako, Bong. Love you too. Love you. Bong. Bong. Ipiyaw lang ang mga pagtsina lang ang nakikiromansa ni mo si Bong. Bong Revilla. Alam ko Lagod. Usong karaan, Ron. Malipayin ko sa kilira ni Bong. Bisan pa man og daghang nakasaway nako, ngaslas ang akong kagwapa, nga naman ako bati og itsura. Itubag ko lang sila nga, I'm contented. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Christina. Ingon, swerte ang babae nga makahimo og anak, pero di malas kini, ilabi naghipaangkan lang. Mao kini nahitabos kung kinabuhi na di nako mahimo, mahikalimtay. Sulti, Christina! Kinsa nga mahan ang imong gibablos? Kinsa! Ay, nalagpangugat-gut pa. Anong dili man ko mangugat? Nga dili man ka mo sulti, kinsay naka-ego ni mo? Di na mahinungdanon. Ang importante nga babae gid ay ko, kay namaptos man ko. Ambot ni mo anak ka! Nakadaga ni mo guyab, Christina? Ako di nakapamabdos ni mo? Ay nalanggod pagdagag istorya, Pidong. Kung di mo ang kunin ng gimabdos na ako, di ko mamukos. Pagkatawhon ko ni... Kung mudako siya, isag ang kunang amahan kaniya, Pidong. Sure, magigakag nga si Pidong ang amahan. Sure ko bayot. Kaming mga babae bayot, mahibaw yun mi kung kisang lalakiha mo'y nakaigo, nakashoot. Mga babae no, mahibaw mo gisa makaigo. Kami mga bayot, ambot lang. Ang unya, wa man kaha mo angkon si Pidong, ha? Lagi. Ako man siya giingnan nga, di ko mamugos. Uy, ang resulta ng Christina, mapaangkan ka. Oh, anak yun, Yuts. Oh, ba? Di na ko siya ipaila sa kong anak na si amahan. O, to'y ayong tawhan na. Pa! Ya! Isugang gihapon ni mo pa nga kaanak ko, nako! Panganak ya! Alay, nasad ni mo pa paninood, good. Ihatod na ko sa ospital pa, sakit na siya. Ospital ko taon. Sa sentro na ka. Di kay watay kwarta. Tugat-tugat kag patira unya. Patabang ka na ko ron. Waga ni ka musulti na ako nga si Pidong di amahan na. Papa, sa din makakaibawa na pa. Sa amiga ni mong bayot? Utan naman ko niya. Iya sa kong gisultihan. Nga wa ko nung waangkon si Pidong nga siya amahan sa imong gimabdos.
Mauna ng resulta, Christina. Basta anak gani nga dili mamati sa sulti sa ginikanan, magabaan yun na. Sama aron oh, gisakitan ka na sa imong tiyan. Kaanak ko na ka. Unya, ako imong amahalang bahat doon mo sa ospital. Kay kaanak ko na ka. Sa sentro na ka mga anak, day. Hala, tana. Matol na sa sentro. Oy. Karaan man niyo eh. Ano mas Christina? Unsa tong imong gisulti nako, Maribel? May uyab na ko, Mama Cristina. Unsa? Kisa anyos ka palang nanguyab ka ng babayana ka? Alangan, uso man. Di nang, Christina. Kisay mo nga ando? Robin nang? Robin Padaplin? Robin Aristado? Igon sa bangkang pidong? Ako sing uyo ano? Igsuon siya sa kong papa. Oh, mao ba? Ako no. Ni okay ko nga mag-uyab-uyab na si Maribel. Pero bata po mong duha. Ayaw sa ninyo buhat ang buhaton sa magtiayon, ha? Kay dili pa mo angayang muhimo, anak. Okay. Noted ng Christina. Sa kadaghan og dan ining dapita, magkasukat pag yun may ining tawana. Ay, hindi na ko makalikay ini ta. Ay, kumusta? Nang isnab ba? Nilaga mong tanan ako kung diin ko gikan, Christina. Hindi sa imong pagkabata. Gikan ko Saudi, oy. Og daghan kong dollars. Kanaan ang dollars, nimo. Ma, ako nalay hugas sa mga plato, be. Mahurot noon nagpagkabuak na ron. Pamundak pa na nimo. Isapot ko. Nga naman, ma? Hilom na lang gud Maribel pagtuon, be. Nagtuon bitaw ko ya. Saba maganasig pamundak nimo plato diha. Dinadisturbo ko. Sa kadugay nas panahon. Karon pa siya nagpakita. Aglagot ba ako sa imong... Kinsa, ma? Ma, o si naglagot ka sa imong... Kisa nas imong, ma? Wa! Biin ninyo ng Christina? Kinsa ka do? Kuan, kining uyab ko Maribel nang. Bisita ta ko niya, okay ra? May uyab naman siya do, si Robin. May bawabit ako lang, pero na may panutihon nga, may the best man win. Poyo! Uy! Pitok-pitok ka lang ra ba? Pagpuyo! Ma, nanangid naman ko ni mo gahapon. Isugot naman ko kagoy. Muingon gani kong puyo, Maribel. Puyo yun na, Maribel. Kahiyon man kalami ang tas akong pagkatupok kawon ng putas kaihiyon. Huwag siyang higahanan si Maribel. Nisipat mo kaning bataa. Human ako pangitaon ako siya. Kalamis pamati na ako human makaihi. Gilok mo ko. Gilok mo. Tingog man rong Maribel. Ang akong flashlight. Pagka na ihayag ka ayong! Unsa mo dihang duha? Nagtsula rami ng uy. Unsay nagtsula? So, dili, Maribel. Ang mga bata pa ninyong duha. Ikaw Robin, paulis inyo. Ano lang tali ni? Okay ra ka? Sige, Romel. So, ha? Sure ron tani, be. Sa ano Wala man. ting Robin? Wa, lagi. Uy, sure. Lagi, promise. Basta. Romance ko na tabi. Kunwa pa ba? Time pasa pa. Kung mga plus ko, pakaslan ko ni mo, Romel. Katulo pa. Bantay. Padir inok. Jusoy. Padir dusun beruk. Grabe yan. Naghanag paring ikontrata. Murag po Kabulis pakasal. Padir po. Edwin na lang. Si Padir Edwin. Dito maminaw ani. Dito mamunaw ani. Maminaw sila ani? Dito maminaw ani. Gina. Nga naman. Gina ba? Laina, manggod. Bawas sila mag-ilok. Anang, di na ako likod. Wili sa kay baw kay kong ilok. Nagtalik
manakot. Pero... Di ginakot. San siya? Husto na mo. Mga kabatanunan karon. Pagkaliwat ba yan ni mong pidong? O yan, mananako siya. Denhilang kado ha. At tuon ako Ruben sa ilaha. Maayo nang niya siya aron maklaro ning tanan kaysa gi amahan sa gimabdo sa akong anak. Di na kuha ng Kristina. Alabaw, mag-uwi mo na binay. Hilom, husto na mo. Why usan ninyo nga mo angkon? Sige. Tinuod yun ang history repeats itself. Ang lahitabo na ko kani ato hitabo usab karon sa akong anak. Ang nahitabo na ko, tabo usab sa akong anak. Napaangtan usab si Maribel. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Mirasol, ingon, tag-unsa pa ka-love sa usag-usa, moabot na kitang panahon nga magkalagyo mong duha. Mao kining nahitapos kung kinabuhi di na ko mahimo. Mahirap. Ubiyahin namin si Bay Danilo, Day Mirasol. Sige to, Fay. Pero pag amping baya mong duha ha, daghanda pa mo karga nga inyong i-deliver sa layo nga dapit. Kadlawon pa na pa. Wa ka day salig na ko day. Nakaraan naman yung truck driver day. Bay! Tuna to! Sama na, tuna to? Sige na, doon na ta. Ganina na ako nagpaabot ni mo eh. Sorry, bawal ko nagkakanon tao no, para sundan lang paliton to. Okay. Ay, nagpadahan ako adobo ni Toffee Danilo. Daghan na, ay nalagpalit og sudan. May nang dili mo magutmans dan samtang nagbiyahe mo. Yun. Ato na biday ha. Sige. Bakos ako dabi. Ay, pagapil-apil ba? Tahuan ako ni. Limot ka. Napag-slingan mo. Sabi. Sakit na gana na guda lagi sa Toffee. Ayaw ba? Ragong mapagita kaulian ni Bida. Nako, mapagita kaulian ni. Ay, saor kagi mo tao tag bakinggan, magbumpa ba? Kurti nga UI no na to no? Mao yun. Natuyok kang mayo. Ay, hala, nagulunggong. Gilat. Huwag yung malangay tayo ni Bay Danilo kay lisod og dangog pagkikeng daan. Dangog kayo. Dangog kayo. Pasto ara, lauwa na. Nako. Abi na ni. Hinay lang tayo. Dangog kayo. Ay! Ay! Dangog kayo. Landslide! Ay! Nga naman ko. Di man kit ko makatuog. Kaniharaman kong nakigda unta pero kit ko batiyak to ka. Ay, mabangon na lang ko eh. Mainom ko gatas. Basin pag makatapang nga magtuka ko. Sir. Ayaw pagliho kay dadun mo na mo sa ospital. Tupi. Ang ako kauban, sir, taon. Gitabang pa kay dakog samad ang yang Yang nabangga ang truck nga inyong gisakyan. Siya. Hain ka ospital at asbet tapitan. Huwag mo kita niya sa ospital ng ilang ginadaan ako. Luwas baka taon siya. Basta lang. Unsaon na lang ko. Iris. Di ko ganaw nagdautan. Buotan. Mas may tapi yung sukot. Siyang higala taon sukat. Mas ang pagkabata. Nababangon ko magpangutan na ako sa doktor o mga nurse din. Naabay na admit din nga Christopher maluluyon. Nawansan naman ang lalaki nga imong gidaan din sa atong bahay na sir. Pasyente raman unta ni mo ay isip sa kanes. Imong yung gidaan din sa tuwa. Unya ra ba? Way tingog. Wala yung amang. Sige na kinuktok. Naluoy magud ko niya Ariela. Kaya na-miss siya magud na siya. Maglisod pa ng taga-ospital kung asa siya ihatwid. Gipost na ni sa social media aron makakita ang iyang pamilya pero almost 1 month naman lang wa man gyud nagpakabana. Ano? Ano nga dagang ulay rabata? Basig usa ato no silno ang mamahimo niyang asawa. Dapat din nang bayot ipataka ang nakagtabi diha. Hala. Nisingit siya Ariela. Ato sila to dali.
Gikapoy na ko pangita sa kumbana, Danilo. Pero wagi, nakasulti na ako. Kung hain siya, buhi pa ba? Silo ako, Brasol. Saon? Injury taon ko. Wala kong hibaw taon kung hais pitupi taon. Nang okay na ko, dali kong paulis kong pamilya. Tiyaw mo na. Usa na ko kabuhan dito sa ospital. Sorry yung kayo. Kumusta naman ka? Wa na ba magsigig sakit ang imong uho? Wa naman. Kay wa naman ko magunauna, kinsa gyud ko. Kay kung magsige na gani ko gunauna, kinsa ko o tagadiin ko. Musakit mo dahil akong uho. Maayo no, aron di na mo sugmat. Kay ikaw ramang gyud mag-antos ana. Kuan na lang. Ingon ini na lang ha. Ako na lang kang hatagan og ngan. Kana kung okay ra nimo. Okay ra. Unsa may nga anak ko karon? Daniel? Unya? Ikaw si Catherine. Kay, nagbuwag na si Catherine. Yun, gihatagan ko lang siya ngan. Lain sa kay sige tag-atubang niya. Nyawatay ngan nga isang pit niya. Huy, Ariela. Kabantay ka? Diyang bago siya na marba sa bungot sa naong niya ba? Nilutaw ang iyang kagwapo, no? Sana ko. Ay, nagdahan lagi ng big mo. Agit. Abot ay patabot. Sa uwan ng hangin. Si Daniel. Nakatuto pa ka siya, no? Mabangon ko. Ay! Uy! Sorry. Nakailaing habol. Gipog na mga ko, Lucille. Sa libo sa diri dapita. Giubanan og hangin ang kusog na uwan. Ansa man, dili na lang katulog sa kong kwarto, Daniel. Katri ko, sa ubos lang ka. Nice. Ay, ang nice. Nagbiga. Gidasi ang kwarto si Daniel. Ang pa. Ang rosaryo. Ay, mapabuak sa iyang pakwan. Ay, hindi kibagit sa panahon. Inggit-singgit. Di ka ba uwi makadungog. Tugang-uwan. Ay, natogoy. Diha lang ka sa upo sa kong Katri, Daniel. Sige. Salamat, ha. Naghubo lagi kasi mong t-shirt. Uwa ka tugnawa? Uwa na. Ganina, gitugnaw ko kay nasalibuhan ko. Karon kay... Uy, anong nagsigil ka? Kadahig lang ko sa pormas ng lawas, Daniel. Lalaki kay kag-abs. Pwede mo hikap sa imong dughan? Ha? Ay, lang joke. Sige na, igda na diha kay nagduka na ko. Lucille, salamat sa pagatiman ako, ha? Ayaw nagsulti pa, Daniel. Hindi na to itong dapit di nakita sa kung igagaw si Bay Tupi. Sa ka ba? Sige, Danilo. Hapit ka mga anak sa. Maintag lalaki na aron makakita na ko sa kong liwat. Mahugyo, Daniel. Tupi! Tupi! Nakitaan ka na ginawa mo. Kadit lang. Ikakusuko ni mo. Imo kong kiwakli. Uwan ka makailan ako. Kinsa man ka? Ako ni. Si Mirasol ng imong asawa. Ha? Asawa? Si Lucille man ang akong asawa. Ako sa Diloy, may gagaw. Imong igagaw, imong suon ng barkada, mabigo ni mo. Imong kamabata, kailangan ako, ha? Wa. Wasa ko kailangan naman. Sir, sorry kaayo. Ayaw lang sa ninyo pugsa si Daniel. Dili, siya si Daniel. Siya si Tofi nga akong bana. Nagkasabot ko ninyo. Kung inyo mag-udyang pugson nga ikaw mo yung asawa o ikaw, sir, ang suod niyang amigo, tingarik atakiho na sad siya. Musakit ra pa dayon ang iyang kung makunauna siya maayo. Sa pagkadisgrasya niya, ako'y nakahandle nga nurse.
ug amo po siyang gipost sa social media aron sa ingon magkaibaw ang iyang tungdan kay na-amnesia man gud ni siya. Wabi mahibaw kung asa na mo si ihatod. Pero kung gusto gid niya siyang dadon sa inyo, okay na ko. Wala problema na ko, ma. Sir. Neko daghang pictures nga kapakita ni mo nga makapamatuod nga siya nga kana nga si Tofi. Hindi nga tanawa o. Nito umang ko, ma'am, na ikaw ang iyang asawa. Okay na lagi ko. Dada siya sa inyo. Dili ko si ang kunon nga ako'y tag-iya niya. Dili ko mo ba nila, Lucille? Dili! Tofi, uban nila. Tingalik sa imong pagkuyog nila. Maulian ka na. Makahinumdum ka na kung si kinsa ka. Please, uban nila, Tofi. Di lagi ko. Dili ko ikaw biyaan, Lucille. Inguman ang mabaabot na tong anak. Tofi! Huwag yun na magmapuko si Tofi. Uban na mo ni Danilo nga iyang amigo. Sakit man. Pero gidawat ko ang tanan. Huwag yun day forever. Bumaot mga listeners atong What's the Style Part 20 ug salamat kay sa nag-comment nga nabasa jud ug na-appeal sa atong pag-vlog karon. Ug akong i-shout out nag-comment tanan nag-comment sa ako Shout out nako si Ma'am Barbie Casdi. Shout out mo di ma'am ug si Rosemary Princess. Shout out po nako si Sir Dads Vasquez. Si Ma'am Hilda Asuncion. Shout out po nako si Michael John Amores diya sa Tubod Lanao del Norte. Ug sa iyang mga kauban shout out niyo diya. Og si Oscar Bedog, shout out nimo dia Oscar Bedog. Og kang Sir Willow, shout out po nako si Ma'am Delsam 99. Og shout out po nako si Andrea Estimada. Shout out nimo dia Ma'am Andrea. Og mao to magsunod tanan ga comment sa tawo gatong gi-shout out og akong pasalamatan. Pag-usab, salamat jud kay sa mga listeners sa inyong kanunay nga pagpaminaw o pagsunod sa atong drama ug atang-atangin na po atong part 21 mga listeners. Salamat jud kay sa tanan.